Children of God, mga anak sa Diyos. Ang Caesarea Philippi, usa ka lugar sa amihanang bahin sa Galilea nga nailhan kaniadto tungod sa pagsimba sa mga pagano nga mga Diyos-Diyos. Usa sa mga labing nailhan dinhi mao si Pan, usa ka Diyos-Diyos sa mga Griego nga kasagaran gihulagway nga adunay lawas nga bahin sa tao o lawas nga bahin sa kanding. So kini si Pan, Diyos-Diyos nga half human, half kanding. Gituhan siya nga may kalabutan sa kinaiyahan o God of nature, mga panon sa hayop, God of fertility, ug sa mga tingog sa kabukiran ug sa lasang. Sa Caesarea Philippi dinhi makita ang langob ni Pan. Ug nining languba adunay usa ka lawom ug natural nga tubod. Ang mga pagano nga magsisimba dinhi nagtuo nga kini usa ka ganghaan padung sa ilalom sa yuta nga gitawag nila og mga ganghaan sa Hades. Ang mga magsisimba dinhi sa langob ni Pan nagahalad og mga kanding, mga karnero, mga baka aron masiguro ang fertility sa ilang mga panon o sa ilang mga hayop. Sa Caesarea Philippi, kini nga mga hayop usahay ilabay direkta sa bungaw nga puno sa tubig sulod sa langob. Kung ang hayop malunod nga walay dugo nga makita sa duol sa mga tubod, gituuhan nga gidawat sa Diyos nga si Pan ang maong halad. Ug aron masiguro ang pagpanganak sa mga kahayupan, ang mga ritual nila nga buhaton dinhi kanunay nga adunay dayag nga mga temang sexual. Ang mga magsisimba magdala og mga simbolo sa kinatao ug moapil sa mga ritual nga sexual. Ang mga musalmot niining mga ritual nagtuo nga ang panit sa kanding makaayo dayon sa pagkabaog ug makagarantiya sa luwas ug sayon nga pagpanganak sama sa mga kanding. Alang sa mga karaan nga mga pagano, ang pagsalmot aning ritual alang sa ilang Diyos-Diyos nga si Pan mao ang kinatasan nga porma sa pag-ampo. Niini nga background diha sa ebanghelyo karong adlaw, mas makapainteres nato nga dinhi sa Caesarea Philippi gidala ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Dinhi taliwala sa mga simbolo sa mga Diyos-Diyos, gipangutana niya ang iyang mga tinun-an kung kinsa siya. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtuo magsugod sa personal nga pag-ila kang Jesus. Adunay dakong kalainan tali sa pagkahibalo bahin kang Jesus ug sa pag-ila kang Jesus. Mahimo kang makabasa og daghang libro mahitungod kang Jesus. Makadungog og daghang homilya. Makahibalo sa mga istorya sa ebanghelyo. Apan lahi ra gayud kung ikaw naanay personal nga kasinatian sa giunsa nimo pagkaila sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang unang tubag sa mga tinun-an nagpakita nga daghana ang nakadungog adunay opinyon bahin kang Jesus. Apan dili pa kini ang ego alang sa personal nga pagtuo. Ang pangutana ni Jesus nagsentro gikan sa unsa ang gisulti sa mga tao ngadto sa unsa ang imong kaugalingon nga pagtuo. Kini usa ka importante kayo nga pangutana nga angay pod nato nga tubagon. Kay sa katapusan dili igo nga ang atong pamilya Katoliko. Dili igo nga gikan sa Catholic school ug dili igo nga naanad kita sa misa. Kinahanglan moabot ang panahon nga kita mismo motubag kung kinsa si Jesus alang kanato. Mao kini ang challenge sa atong panahon. Daghang tao adunay opinion bahin kang Jesus. Apan dili tanan adunay relasyon kaniya. Para sa uban, si Jesus usa lamang ka good teacher. Para sa uban, siya usa lamang ka maalamon nga propeta.
Para sa uban, moral example. Para sa uban, historical figure. Apan si Pedro, wala muhatag og ordinaryong tubag. Sigon pa ni Pedro, "You are the Messiah, the Son of the living God." Matthew 16:16. Sa binisaya nga hubad, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Ang tubag ni Pedro, nagpakita nga si Jesus, dili lang usa ka maayong magtutudlo o propeta, kundili ang Mesiyas ug anak sa buhi nga Dios. Mo ni ang sentro sa atong pagtuo. Ug kun mausad ni ang pagtuo nga ato yung gipersonal nga giangkon, naagyud unta ni epekto sa atong kinabuhi. Ang pagtuo dili lang tubag sa pangutana, kini usa ka commitment sa tao nga atong giila isip Dios. Kung Ginoo nato si Jesus, unsa man ang iyang giingon nga kinahanglan nato nga usbon. Kung siya atong Ginoo, nganong aduna may mga bahin sa atong kinabuhi nga usahay dili pa nato itugyan kaniya. Ang tinuod nga pagtuo dili lamang makapuno sa atong utok o kining gitawag nato religious knowledge. Kinahanglan usab kini makausab sa atong mga desisyon, relasyon, priorities ug paagi sa pagpuyo. Ang pagtuo magsugod sa personal nga pag-ila kang Hesus. Ikaduhang punto, ang tao nga nakaila kang Hesus gitawag usab nga mahimong instrumento sa iyang misyon. Human sa tubag ni Pedro, adunay laing importante nga nahitabo. Wala lamang giingnan ni Hesus si Pedro nga sakto ang iyang tubag. Gihatagan usab siya og usa ka buluhaton. Ang personal nga pagtuo dili matapos sa I believe. Ang pagtuo adunay misyon. Sigon pa ni Jesus, "You are Peter, and upon this rock I will build my church." Matthew 16:18. Sa binisaya pa, ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Dinhi makita nato ang koneksyon tali sa tubag ni Pedro ug sa pagtukod sa simbahan. Ang simbahan wala tukura aron mahimong ordinaryo nga institution. Kini gitukod ni Kristo o gitawag nga mamahimong komunidad nga magpadayon sa iyang misyon sa kalibutan. Dayon miingon si Jesus kang Pedro nga ihatag kaniya ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang Yahweh simbolo sa responsibility o authority. Kini dili trophy nga nagpasabot nga mas importante si Pedro kaysa uban. Kini usa ka buluhaton alang sa pag-atiman, sa paggiya o pagserbisyo sa katawhan sa Dios. Mao nga ang authority sa simbahan kung masabtan sumala sa ebanghelyo, dili privilege nga ipanghambog kundi responsibility nga dadon uban sa pagpaubos. Busa ang leadership sa simbahan, kinahanglan kanunay nga nakagamot sa service o pagserbisyo. Ug dili kini lamang responsibilidad sa Santo Papa, mga obispo, pari ug mga relihiyoso. Ang matag usa nga miyembro sa simbahan adunay bahin sa pagdala sa misyon ni Kristo. Ang akong pagtuo ba makatabang sa uban nga mas makaila kang Hesus? Ang akong pamilya ba makasinati sa gugma ni Kristo pinaagi kanako? Ang akong trabahuan ba mahimong mas maayo tungod sa akong honesty ug compassion? Ang akong parokya ba mas mahimong buhi tungod kay andam ko motabang? Ang pagtuo nga gitago lamang sa sulod sa kaugalingon dili pa na kumpleto. Dili igo nga ang pagtuo personal lang. Kinahanglan mudagayday sad ni sa communal life. Ang tubag ni Pedro nahimong sinugdanan sa usa ka misyon. Ug ang atong tubag sa pangutana kung kinsa si Jesus sa atong kinabuhi, kinahanglan usab mahimong sinugdanan sa atong serbisyo. Ang tao nga nakaila kang Jesus gitawag usab nga mahimong instrumento sa iyang misyon.
Story time. Ang simbolo sa Yahweh adunay taas nga kasaysayan sa Christian art o hinay-hinay nga nahimong lig-on nga associated symbol kang San Pedro ug sa katungdanan sa Santo Papa. Ang biblical foundation niini makita sa saad ni Jesus kang Pedro nga hatagan siya sa keys of the kingdom of heaven. Sa unang Christian art, ang mga simbolo sama sa isda, sama sa angkla o shepherd, mas common. Apan sa misunod nga mga siglo, mas klaro nang makita ang Yahweh isip personal nga attribute ni Pedro. Sa medieval art, kasagarang gihulagway si Pedro nga adunay usa o duha ka Yahweh. Sa paglabay sa panahon, ang cross-eyed keys nahimong prominent symbol sa papacy o makita usab sa heraldry sa Vatican. Apan ang simbolod, wala nagpasabot nga ang Santo Papa, usa ka Dios o labaw kang Hesus. Ang Yahweh nagrepresentar sa usa ka authority nga nadawat, dili usa ka authority nga kaugalingong gihimo para sa kaugalingon. Mausab kini ang kahulugan sa teksto sa Ebanghelyo diin ang Yahweh gihatag ni Kristo ngadto kang Pedro. Busa ang tinuod nga mensahe sa Yahweh mao ang stewardship, responsibility o service. Sa matag higayon nga makita nato ang Yahweh ni Pedro, angay natong hinumduman dili ang gahom sa usa ka tawo kundi ang buluhaton nga gisalig ni Kristo sa iyang simbahan. Children of God, mga anak sa Dios, pangutan-on nato karon ang atong kaugalingon kon kinsa gyud si Jesus alang kanato. Dili gyud ta makontento lang sa kung unsay atong nakatunan nga gitudlo kanato bahin kaniya. Kung moingon kita nga siya ang Mesiyas, pasabot nga angay natong tugutan nga ang atong mga desisyon musunod sa iyang kabubuton. Kung moingon kita nga siya ang anak sa buhi nga Dios, mudawat sad ta sa misyon nga naglangkob sa maong pag-ila kaniya. Aron nga ang pag-ila kaniya dili lamang kutob sa pamulong diya sa atong baba, kundili ang atong tibuok kinabuhi maunay atong personal nga tubag nga si Jesus, mao ang atong Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.